Kay feeling dato man ta, tana, mag food trip na punta. Good morning everyone. Dara sa agal ninyo ha. Kuyog-kuyog na po siyang foreign germs. Foreign germs ko no. Foreign ferns na naunsa min taon ka po agal. So right now guys, going ahead mi atong nako ni nindot nga restaurant daw nga lami daw muluto og kanang Italian pizza. So way paglangan-langan diha gidong kini ni Busagal og iyang friends kay syempre naintriga mo na yung friends pero sa tinuod nakihits ra gud siya. Wa man tay kwarta ipalit. Nga naman na basta mga dato ba feeling dato man ta makihit sa ta basta para makakaon lang gyud. Dara. So karon guys niabot na mi mo diningan silang restaurant Sicily. Galibog mig unsang kahang na diha kay Sicily man. Located ni siya sa kuan asa pa to ni Dawis amot nakalimot ko basta kaning kuyog ra ko diha kay murag na intriga po ko sa ilang Italian style ko no nga pagka-pizza. Karon pa ko first time po ko sudan sa pila ka tuig na ko puyo aning lugar karon po ko sudan at least di tama ignorante di ba? So karon guys ngani din ilang style aesthetic style pud mingo kayo ingar pa na sila ni smile pud na si ma'am diha kay bawo siyang video ko kamao jud ka ma'am. So karon guys mo lagi natinga si Busagal kay diha da kuno isod ang pizza. Murag na pagkagamay ng impierno ba sa sud. Pero gwapo ko ni kay old style ba nga pagkaluto kana murag tag oven bitaw nga pugon tawag day ko no. So mga kids diha ready to enjoy na po na sila diha. Aesthetic ang vibe dire guys. Mura ba siya ba na ko kasabot guys unsa basta kamo sud mo dire og namoy kwarta kay medyo na pagka pricey gamay. So karon guys kay naluto naman ang pizza tulog yung naka-box ang mga ipalit like flavor kay syempre ingaw na anak man sila. Dara i-flex na ko ninyo ang medium pizza nga sus lami gyud guys lami gyud sa itsura pero murag wa po ko katilaw man so atong hinaykan na tog tilaw ni. Dara first bite pa lang daan guys gapasok-pasok na ang purma na. Kay ingon ala man ta kalaog bisag init pa hakobon yung kanon. So karon guys akong i-rate ang pizza sa tinuod guys lami 9 akong tawag 9 akong kuan din 9 akong rate kay lami gyud nga pagka pizza guys kana bang ma-feel nimo nga authentic ba Italian style gyud ba no wa gyud gi itihik gyud ang mismong ingredients. So karon guys kay man naman atong laglaag sa buntag laag na putag gabi kay di man pwede kita sige laag kanang mga stress nimo diha ato nang kwaon. So karon guys nata dire sa 8 yard magbilyard inyong Busagal kay usama po ni iya mga medyo kan lang gud ginagmayng hobby ba abi pa lang di ta kabaw mo tira diha. So mo na diha guys nakanindot sa 8 yard guys kay bugnaw kayo murag naos freezer mo nang feeling ninyo dato ka sa Busagal niyo tirahan din na pinakalit lagi ka napakabi ka flex si Busagal kay nagpasikat mo ni siya kay na may makachika bibya skilid pataka-taka nagtira diha importante diha makaigo ka. Wag gid ma-shot Busagal sige lang napay next time boss. Dara so karon guys Busagal pasikat gid kayo pasikat gyud sige lang kay ingon ani man gyud ni dapat kita guys bisag di ta ka mao magpasikat ipakita gyud ang atong galing ipaside na ron tanawa niya bang sus wag gid ma-shot boss. Wag gid ma-shot Busagal kani guys mo lagi mo ni nakalami na to kay bisag di ta katuod makashoot man gihapon bisag hiwi makashoot man gihapon. Mama na importante na to pero kakamalisod gyud na hansa ka lagi lagi ka ingon ana ka hunter inyong Busagal bisag ang tiyan ana murag pila ka diameter sentimeter ang dako ana. So karon guys ingon ana nag-enjoy inyong Busagal so ingon ana
Importante man gyud guys nga dili ta magsige stress sa atong life. Dapat atong gahinan pud og time ang atong kaugalingon nga kuan ba kana bang stress free ba? Mo enjoy pud ta, tagaan pud nato break atong self nga worth it pud nato tagaan og nindot nga experience atong kaugalingon. Dili kay magsige ra pud kag trabaho diha nya wa gyud puy mahimo sa kinabuhi. So ayaw, kuhaan ninyo. Bahala wa mo daghang kwarta, importante ma-enjoy mo sa inyong life. Kay kapoy ra ba kayo magkayod unya dili ka ma-enjoy. Oh? So karon guys, mora to. Goodbye.